Mudukot ta atong idukot atong ulo ug magampo ta sa ginoo. Ginoong Dios ablihi ang amuang kasing-kasing. Ablihi o Dios ang amuang panghuna-una. Nga libre ka o Dios musulti ug mulihok. Aron o Dios kami makaselebrar ni ining imong pagkatawo nga aduna gayoy attitude nga susama kang Ginoong Hesus. Salamat kayo Ginoo kay ikaw ang amo ang Dios ug manluluwas. Salamat bala ang spirito sa imuhang kaalam nga ihatag nimo sa matag usa kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Mga igsoon atong basahon no ang pulong sa Ginoo uh, diha sa Philippians chapter 2:5 to 11. Ako akining basahon sa in English kung naa mo'y binisaya nga Biblia. Uh, okay kayo, ha um kaayo, uh, Sunod lang mo kanako sa hilom nga paagi. Philippians chapter 2 verses uh, 5 to 11. In your relationships with one another, have the same mindset as Christ Jesus, who being in very nature God Did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness. And being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to death, even death on a cross therefore god exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name that at the name of jesus every knee should bow in heaven and on earth and under the earth and every tongue acknowledge that jesus christ is lord for the glory of god the father the lord bless the reading of his word Uh, mga bersikulo nga duol kaayo sa ako ang kasing-kasing maunang at this very uh, celebration, this very day, December 24. Um, uh, it is really what the Lord also has uh, brought in my heart to share to all of us. Nakabaloko sa panahon sa Christmas, daghan kaayo o klase-klase nga mga memories that would come to our minds. Matod panila. This is one of the most nostalgic na season and uh, event sa whole year um, sa ako ah, Christmas nagani daghan kayo memories of my childhood that is brought back usakatima um, ilhan nga naapo pachada ug kanang worthy to be recalled ng mga memories in, uh, during uh, Christmas sa and as i would remember the different times no mo adto mi misamis occidental i would spend time with uh, my family in the different reunions it would invoke a lot of different emotions sa akong kasingkasing -kasing. Uh, makahinumdum ko sa ako ang lola nga wala karon and mingawon ko and at the same time nalipay ko sa mga emosyon nga gidala ni adto uh, makainumdum ko sa 30 kapin na ko ng mga igagaw. No, ingon na na may kadagan. 30 kapin ng mga igagaw nga diin sa panahon sa Christmas. Grabe ka bulabog ang balay sa ako ang lola ditong dapita sa Jimenez kay uh, naaman nga magdula o mag, mag-celebrate uh, mag no, kay uh, panagsarasya siya nagakahitabo. These are some of the great memories that I have and in, it invokes many emotions at us, such as a joy, gratitude, pagpasalamat ug -uban pa. And for many of us as we remember Christmas there are also many memories that would come to our minds that would stir up our emotions, unya, siya sa atuang pagka mapasalamaton, malipayon, even manghinatagon karong panahuna Generosity but we should also remember that um, as we experience many memories and or recall many memories, unya mag-experience ta o glasi nga emotions na apoy dili maayo nga mga resulta nga muhatag kanato or push kanato to act it out. We know that in the book of uh, Jeremiah chapter 17, verse 9, nga ang atuang kasing, kasing the emotions that would come out sa atuang mga kasing, kasing is sometimes very deceitful. Makailad sa atua that even during Christmas time, na ay mga feelings of um, siguro uh, pride. There are times nga mag, although naatay mga nindot nga emotions, but sometimes it brings us to a point nga, na ay pagkahakog ang atoang kasing-kasing as we uh, see many sales, no? Dagan kay mga palitunon nga barato, unya mag kasagaran or many of the people around us would do that. So, we should always... Take, ma take heart or be mindful sa ato ang sinful tendencies during this christmas times and that is why paul says in colossians chapter 3 verses 1 to 2 nga we should always set our minds on things that are above things that are good things nga maoy makahatag ganato, og kalipay og uh, himaya para sa dios Things that are noble, ug uban pa ang mga maayong butang. My example, as we celebrate the incarnation of the Lord Jesus Christ, ang pagtatawo ni ginoo Jesus matud pa sa libro sa Filipos kapitulo 2, This is the greatest act of humility, pag pagubus, mapahiubsanon ang kasingkasing ni ginoo Jesus, and this is the attitude that I propose. that we should have as we celebrate Christmas. An attitude of humility, pagpaubos. I know I've talked about this a couple of Sundays ago, a couple of months ago, and I tell you, grabe gud kalawom ang pulong nga humility, pagpaubos. Maunang it has really pushed me and the Lord has also uh, placed in my heart nga atuan ning walihon kabuntagon diha sa bersikulo 5 hantud sa 11 sa Filipos 2 kay kini maoy sakto or insakto gayud nga pamaagi sa pagselebrar sa Christmas let me give you a little background nganong nasulti man ni Pablo sa pagsulat ni Pablo sa libro sa Filipians, ang una gyud nga gisulti ni Pablo sa kapitulo 1 kay ang iyahang loving concern to the Philippian church nga gigamit siya sa Ginoo nga siya maoy mag church plant niini nga mga uh, nga, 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 church sa Filipos Maunang grabe na gyud ang mga pag-ampo ni Pablo. If you look at verse 3, verse 4, and verse 9, balik-balik gyud -balik na ni Pablo nga giingon, nga gaampo ko kaninyo, gaampo ko kanunay kaninyo, nga ang inyuhang kasing-kasing mahimong malipayon, amoy joy in the Lord. Gaampo po si Pablo kay naalagi siya ay mga kabalaka po oh, with regards or loving concern with regards to the situation sa Filipos nga simbahan. Gi-sultipod ni Pablo nga siya napriso ni ining panahuna apan dili gyud kini dapat nga mahimong uh, cause of fear and worries for the Philippines Philippian church but instead in verses uh, chapter 1 verses 12 to 18 Paul says dapat malipayon mo kay bisan sa ako ang pagkapriso nawali ang pulong sa Ginoo Whether naas prisuhan or naas mol, ko si Pablo pa gawalig yud na pirmis sa pulong sa ginoo evangelism sa gospel ni ginoo Jesus. And he tells this Philippian church, nga be joyful in my imprisonment. Dili kamo mabalaka or mahadlok sa ako ang pagkapriso, tungod kay sa akong pagkapriso nahimaya. ug nawali gihapon ang pulong sa Ginoo. And thirdly, giasur ni Pablo nga yes although naanay murag gibati si Pablo nga kuhaon na gud, nagyud siya sa Ginoo, pero klaro sa plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi nga if Christ still has a plan for his life, Paul will continue to live. Mabuhi gihapon si Pablo. For God's glory and honor, maunang niingon si Pablo. For me to live is gain; uh, for me to die is gain. Japon, no? Uh, to live is for Christ, and to die is gain. Matud pa ni Pablo, kaisa tanang situation, Kahibalusia nga kini plano sa Ginoo sa iyang kinabuhi, and he will continue to serve the Lord. So maoni ang paunang mga Encouragement ni Pablo sa Filipos nga church. In summary, kabalo si Pablo, nga ang Philippian believers during this time, uh, the Philippine church has so many concerns. Daghan sila og mga buluhatun, daghan sila og mga gusto nga buhatun. And these concerns may have caused them nga ma discouraged, ma worried, and even fearful. Uh, and it may lead them to a life nga defeated nga mga Christians Paul has to encourage them and i tell you na asprisohan ang encourage nila and that is something that is uh, very interesting no in biskita maoay modasig ditos na asprisohan no siguro some of us here have uh, donated or have given something to the ones that are in jail sa prison to encourage them we have a team nagaatu uh, gyud no. Uh, sukat pa sa una, sa jail in order to encourage our uh, friends or ban pa siguro nga mga kaigsoonan nga And for Paul, it's quite the opposite. Nasiyaman hinoon ang nag encourage sa Philippian church. So as he encourages the Philippian church, nagsulti si Pablo sa versiculo gyud 27 nga. you are to conduct yourselves in a manner worthy of the gospel of Christ. Magkinabuhi ka mo. Nga angayan sa gospel, sa ibanghilyo ni Ginoong Yesus. Paunsa man kini, niingon si Pablo, ayaw ka mo o kahadlok, to not be afraid to stand for the truth. That is in verse 28. Baruga mo sa kamatuuran, bisan o

Ikaduha niingon si Pablo nga ang kinabuhi sa usa ka Kristohanon Bersikulo 29 is one that is constantly believing and struggling at the same time. No? Kanunay magtuo ka, magsalig ka sa Ginoo unya naapod ang struggle tungod kay kung mubarug ka sa kamatuuran in faith in the Lord Jesus Christ dili man tanan malipay ug muagri sa imong gibarugan maunang again Paul was in prison because of his uh, continuous belief faith unya sa pagbarug sa kamatuuran sa Dios ug ikatulo ang ingon gayud ni Pablo sa kapitulo uh, kapitulo dos nga make my joy complete kung na ka-experience ka sa, uh, sa sa gugma sa Dios kung na-experience ni ninyo ang kamatuuran ni Ginoong Yesus, ingon si, si Pablo, make my joy complete. It's simply he is saying nga ang pagkatinuod gayod sa inyohang pagtuo is a completion sa kalipay ni Pablo. So, Paul says, you are to live with one heart, one mind, no? uh, in the spirit, magkahiusa kitang tanan. That will make the joy of paul complete as he canang uh, as he encourages kining philippian church so paunsa man yud kini kay often times kining uh, being one with, an, with one, one another usata ta kasing-kasing usa una tungod sa pulong sa ginoo, og pagtudlo kanato is something that is not really seen externally No, it is something nga we do sa atong kasing-kasing nga nagkahiusa ta, sa atong panguna-una nga nagkahiusa ta. But dili kayo siya maklaro sa ato ang external nga pagkinabuhi. Which is why Paul calls for humility. Humility. Niingon si Pablo nga uh, in humility, you value others above yourself. Philippians 2 uh, verse 3. No, magkahiusa ta, unya ang pagkahiusa, makita kana na diha sa ato ang humility. In other words, Paul is saying nga ang Christ-like humility, mga igsuon, is the greatest external evidence of our genuine faith. Ang ato ang pagtuo kung tinuod gayud na siya aduna nay ebidensya ug ang ebidensya ni anak ang Christ like humility pagpaubos nga susama kang Ginoong Jesus. and this is where he made this great proclamation About the Lord Jesus Christ, nga kita dapat adunay ingon ani klase nga relationship with one another, nga adunay mindset pang hunahuna nga sama kang Ginoong ng Jesus, and this is how Paul describes humility. Unsa man good ang Christ-like humility? Ingon niya, makita kini sa kinabuhi ni Ginoong Jesus, beginning with his incarnation. sa iyahang pagpakatawo. Atong tagsa-tagsaon ni, unsay gisulti ni Pablo ni ining bersikulo 5 hantod sa unsi. Christ-like humility in the incarnation. Verse 8 says, Who, in being in very nature God, did not consider equality with God something to be used to His own advantage. Una yud nga klaro nga gisulti ni, ni uh, Pablo ni ini is number one, nga si Jesus divine. Si Jesus Dios equal siya sa Dios who in very nature God. So in other words Jesus is also eternal, omnipotent, omniscient, almighty, holy having all the attributes of God. Mauna si Ginoong Jesus having the very nature of God. But he did not use it something to his own advantage wala na niya gipahimuslan in other words sa unsa maning pamaagi Jesus obeyed the father ni obey si Ginoong Yesus diha sa pagpakatawo nga mao'y desire sa iyang amahan unya Jesus lovingly and voluntarily became human nagpakatawo si Ginoong Yesus sa iyahang obedience. So, mauna ang pamaagi sa pag-obey ni Jesus. Nga wala siya gabagulbol, nga nga nung ako mangyod, nga nung diliman ang Holy Spirit, nga nung ako man, but it is a loving and voluntary obedience because He knew that this would please the Father. Jesus did not take advantage of His divinity as He freely And lovingly volunteered to be incarnated. Unya nagingon dayon ang ang versiculo. Jesus made himself nothing, or gi-empty niginong Jesus ang iyang kaugalingon through the incarnation. Now, this is something that is very important. Aron masabtan nato ang pagpaubus o mapaiyubsanon kasing kasingkasing niginong Jesus. Tanang pulong na emptying of himself. or made himself nothing, is the word keno'o, or ekenosen, nga ang root word is keno'o. Diri, nigawas ang pulong na kenosis, that is something that is many, many of the scholars have been debating for many centuries already. Pero, two things are very important, or we need to understand, sa pulong na kenosis. It is, his emptying, no? Matod pa. Jesus emptied himself, pero wala siya niundang undang pagka Dios. Klaruhon gyud na nato. Wala niya gi hubo lugar ang iyahang pagka Jesus did not cease to be God. Instead, Jesus fully trusted the Father. Gadipindi si Ginoong Hesus, nagasalig si Ginoong Hesus sa iyang amahan, sa plano sa amahan, ang timeline sa amahan, ang gahum sa amahan. And he laid aside all his privileges that were with him or were his in heaven. Nga siya didto sa langit, siya ginadayig, siya ginaludhan sa mga anghel. Ugang mga, ugtanan ng mga privileges were his, did to sa langit, yet he chose to become like you and me. Matud panila, we should remember that there are two sides of this emptying of the Lord Jesus Christ. Duhaka sides of the humility coin, ni ginoong Jesus. Una, ang emptying nga side. So, gi empty, gi hub ni, gi. sa ang empty why sulod pagka walay sulod ni Ginoong Jesus uh, Jesus voluntarily refrained from using his divinity to make his way easier sa panahon nga uh, gitintal siya ni Satanas iya harakatong gitugtan nga buhaton kato ni Satanas kaniya wala niya gisunod ang unsay gusto ni Satanas nga gigutom si Ginoong Hesus wala niya gigamit kadto nga reason for him nga maghimog bat, uh, pan sa bato aron ihang kaunon also in Luke chapter 22 verse 42 niingon si Ginoong Hesus take this cup away from me didto sa iyang pagampo sa um, sa getsemani kung pwede dili na kumuagi ni ini pero dili ako ang kabubuton maoy mahitabo kundili dili ang kabubuton sa Dios amahan this is the emptying of his privileges pwede po dun ta nga tawagon ni Ginoong Jesus ang iyahang minilyon ka mga anghel aron mapugngan ang iyahang pag-antos didto sa cross but Jesus did not do that because he wanted to obey the father's will that is the emptying side but there is also the other side the pouring out side gi unya gibubo ang pagbubo ni ini mao si Jesus also poured out himself to others as he chose to occupy the position of a slave nahimong ulipon si Ginoong Jesus gi out niya ang iyahang dakong gugma through service and through being a slave aron adunay makakaplag ug kinabuhing walay katapusan ugmao mao kana ang kadtong mutuo ug mosalig kang Ginoong Hesus so emptying dili gamiton ang mga privileges yet at the same time pouring out ang iyang pagserbisyo sa mga katauhan and in seeing this dili nato mabantayan kung unsa gyud ang mag mapahiubsanon ang mapahiubsanon dili di ay na kanang hilumon nga tawo oh, no humble gyud o kay hilumon in fact bantay ka sa mga hilumon nga mga tawo kay daghan kay nagadagan-dagan anas iyang huna-huna kabalo ko ana kay ingon ana mampugo maghilom-hilom lang usahay dito sa kilid pero ang naas huna-huna kay unsa maning kapoy manidiri oi no. lugay kay mahuman ang wali pastor Jay. <laughs> but humility is really an act of emptying ourselves from our privileges uh, and pouring out our lives to serve others mauman kini ang gibuhat ni Ginoong Yesus. Being part of the people here in Jikaf, unya gitagaan kita ug siguro maayong uh, trabaho, maayong uh, negosyo, ug maayong uh, privilege gikan sa guberno, no? Dili biya po tanan nga dautan nalang giut kaayu ang atuang pangguberno, na biya gihapon tay privileges, no? Kanang makalon aika privilege man ni makagamit ka sa sa dalan samtang drive ka. That is a privilege that is given to us. uh, by the government. But usahay, we need to go out sa ato comfort in these privileges that were given to us. Aron kita makasirbisyo sa mga tao ug makahigugma kanila sa unsaman or lain-lain man ng mga paagi. And this is what the Lord Jesus Christ in the greatest act of humility iyahang gipakita sa matag-usa kanato that we as believers of the Lord Jesus Christ as we also celebrate Christmas this is a time where we empty ourselves as well sa unsaman nga mga privileges that may cause us to be prideful kay uy naa koy mga ingon ani na ako'y gasa nga mga ingon ani na ako'y maayo nga kabtangan maayo nga pamilya maayo nga mga butang but instead be go out of our way in order to help and extend help and to serve others mao kana ang gusto ipakita ni Pablo nga magkahiusa ta sa ni ana nga relationship during this Christmas. So I love it when there is a generous Spirit that comes to our hearts during Christmas time, ganahan ka sa mga ingon ana that we are more mindful with with other people because mauman kana ang exactly nga gibuhat ni Ginoong Jesus. He poured out his life. He poured out himself towards you and I, Ugsa mga katauhan. aron kita makakaplag usab sa kinabuhi nga gi-offer ni Ginoong Yesus. Jesus made himself nothing so you and I can become something diha sa mata sa Dios Amahan. Jesus refrained from using his divinity, emptied himself to make his way easier. Mao mapud kita dapat unta, no? Ah... Uh, going out of our comfort zone aron mahimo kitang panalangin sa uban mga as one bible scholar wrote at his incarnation jesus remained in the form of god and as such he is lord and ruler over all but he also accepted the nature of a servant as part of his humanity Si J.J. Mueller, nag-ingon ni anak. Dili lang ang duha, no? Uh, divinity ni Christ, ang obedience ni Christ through the incarnation. Kundili ang pag-obey ni Ginoong Yesus also brought Him to the cross. Ang humility ni Ginoong Yesus brought Him to the cross. Verse 8 tells us, being found in appearance as a man, He humbled Himself by becoming obedient to death, even death on a cross. So, wala lang sa pagkatawo, kundi bisan pagayod sa kinabuhi nga puno sa paglutos, hantud nga napadulong si Ginoong Yesus sa kamatayon that brought Him to kanang the greatest humility that we could ever see nga si Ginoong Yesus dito sa cross, namatay. Yet in all of that, ang humility ni Ginoong Yesus ni resulta sa iyahang exaltation. If you can remember, maugyod ni ang gisulti sa Dios, no? Ang tanan nga magpaubos kay uh, ipa exalt sa Dios ug ang tanan nga maoy magpataas, maoy ipaubos hinuon sa Dios. And in the greatest act of humility ni Ginoong Yesus, maupod na hitabo ang greatest act of exaltation sa Dios Amahan. Therefore God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name that at the name of Jesus Christ every knee should bow in heaven and on earth and under the earth and every tongue acknowledge that Jesus Christ is Lord. kung imuhang tungaon kining verses nga gisulti ni, ni, Pablo kabahin kang Ginoong Yesus, you will see two uh, two sets of activities nga gibuhat ni Ginoong Yesus. Una, ang iyahang humility, ang ikaduha ang iyahang exaltation. Kung lang na nimo tagsa tagsa gikan sa uh, sa pagkatawo ni Ginoong Yesus, his incarnation, ang iyahang kinabuhi ang iyahang suffering o ang iyahang pagkamatay. Murag yud siya o ninaog. Murag hagdanan nga ninaog yud si Ginoong Yesus to the deepest kind of life. That's the heart of the Lord Jesus Christ. In fact, kung mutan ako pag ka later, ipakita nato uh, sa, sa Apostles' Creed, ang pinakalawom gayud kay matud pa sa atong early church fathers is his descent to hell, his death and descent to hell. Unya sa panahon nga naa siya sa pinakaubos gibanhaw siya sa Dios. This is now his exaltation after three days, na banhaw si Ginoong Yesus. Nag-spend time siya sa iyang mga disciples for 40 days up to a point nga gi-exalt siya sa Dios Amahan. Nga mibalik siya dito sa langit na kauban sa Amahan. Unya ang iyahang session nga naglingkod na si Ginoong Yesus sa tuong kamot sa Amahan. That is His power, His authority. So gikan nga ninaog si Ginoong Yesus hanto gi-exalt siya sa Dios Amahan nga nibalik siya sa iyahang uh, original position when where he were before the incarnation. And this is exactly what the Apostles Creed have told us about the Lord Jesus Christ. Na dili ni siya kompleto na ay second part ni ini pero wala na nako gibutang kay di naman siya maigo sa ato ang uh, unsani screen I wanted to put it all plainly no sa, sa makita ang tanan. Niingon ang Apostles Creed, I believe in uh, one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God of the Father, before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten, not made, consubstantial with the Father. Through him all things were made Siya ang magbubuhat For us man and uh, for us man and for our salvation, he came down from heaven, Mauna ni ang incarnation and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary and became man for our sake. Siya Gilansang crucified uh, under Pontius Pilate, he suffered, Death and was buried and rose again on the third day in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead. Mao kana ang deklarasyon sa ato ang mga uh, Church fathers about the Lord Jesus Christ ug makita klaro dinhi ang pagpaubos ni Ginoong Hesus gikan sa iyang pagkatawo hantud sa iyang kamatayon and even ang iha exaltation nga gihatag or gitugot sa amahan nga iyahang ma-experience and this is the two part ministry of Jesus on the earth ang iyahang humility ang iyahang exaltation and for many of us unya na For many of us, we always look at the victory part sa usa ka Kristohanon nga kinabuhi, no? Um, gusto nato ma-experience ma more ang blessing sa Ginoo. More ang exaltation nga ihatag pod sa Ginoo kanato. Kalipay kadaugan unsa uh, ni ang ang pagkamadaugon sa atoang parte sa atoang kinabuhi. whether it's in our work, whether it's in our business, gusto gyuta kanunay ug kadagaya, gusto gyuta kanunay ug kalipay, but we don't want to have any part of the humility gagi experience ni Ginoong Yesus. Isn't that true? Na gusto ta kanunay sa blessing sa Ginoo, but we don't want the responsibility that comes with the Christian life. Ngamatud pa ni Pablo, the believing and the struggling apart. Yes, of course, naamang victories, ngagihatag ang Dios, sa atuwa magtutuo diha kang Jesús. But we should always remember that one part of the life niginoong Jesús is ang iyahang pagpaubus. nga empty ni Ginoong Hesus iyang kaugalingon aron ihatag iyang kaugalingon sa uban nga mga katauhan. And often times we don't want to hear that part. And exactly maunis ang mga pagwali sa ato ang ginatawag nga prosperity gospel. Where victories Og uh, joy, good health, prosperity are always the highlight sa ingon ani nga mga pagwali. But ang pagserve, ang pag-experience for standing for truth, unya pag-experience sa mga pag-BIBI sa mga tao, adili na siya kinabuhi sa usa ka Kristohanon, kinabuhi sa usa ka Kristohanon didto lamang sa kalipay o didto lamang sa kadaugan. but the lord jesus christ has shown us otherwise kung unsa gayud ang klase nga kinabuhi nga dapat natong emulate or sundun. that's why ningun si pablo have this mindset that is like the lord jesus christ nga atong kasingkasing uguna una kanunay ready mubuhat sa mga butang nagibuhat gibuhat ni ginong jesus sa iyang pagpaubos unya ang exaltation that is god's work Ang Dios na maoy mupuno ni ana sa ato ang kinabuhi. But for us to have this mind and this heart just like the Lord Jesus Christ. So sa pag-celebrate nato sa Christmas mga igsuon, let me give to you three implications ni ining kinabuhi ni Ginoong Jesus nga gisulti ni Pablo. Una, Christ's humility, ang pagpaubos ni Ginoong Yesus, nag-auhag kanato nato ng mga magtutuo away from our comfort zone this Christmas season so we can practice Christ-like compassion. We go out of our way. We help other people. Mutabang kita, magpakita kita og tinuod ka nga maluluyon nga kasing-kasing aron matabangan nato ang kadtong mga tawo nga kinahanglan sa ato ang tabang. We are to continue practicing this throughout the year, but this celebration of Christmas, I believe, nga maugyod ni siya ang highlight in doing that. There are few people here sa, sa GCAF nga nasunugan bagulang and I praise and thank God for many of us have extended help Uh, in order to help them. Kining mga katauhan na to, nga nasunugan. Praise God for that. But we continue to do that. We extend help. We extend help, dili lang sa panglawas. We also extend help spiritually by sharing to the people the gospel of the Lord Jesus Christ. We, wherever we go, holistic ang klase sa pag help Ang help na gusto natong dadun isip evangelical believers of the Lord Jesus Christ. We go out of our way to help other people. Ikaduha, Christ-like humility calls believers to be in solidarity. Nga mahi usata with the impoverished. Katung mga pubri. Katong mga gibi bi Katong mga gilutos. aron ato ang pagtabang kanila mahimo gayong holistic usahay ingon ani manggod ang ato ang pagtabang we come from the privileged side in terms of helping no kay naamang ko idaghan muhatag ko mutabang ko but this is not the kind of help that Jesus gave Jesus emptied himself sa tanan nga mga privilege, nahimo siyang in solidarity, nahiusa sa kadtong mga pubre nga sa manimo ug sa manako, nga mga tawo, mga limited impoverished ones, nahimo siyang sama kanato o nakasabot siya, tininood kung unsay atong gibati, kung unsay ato ang giagian. And that is where his help began diha nagagikan ang iyahang pagtabang he truly understood us sa panahon nga siya ni tabang kanato and this is what the kind of humility that god wants us to experience to be in solidarity in unity with those who are experiencing pain we cannot do that without the holy spirit helping us to do that as well. Kai we are always going through life diha man sa atu ang privilege experience. No? Uh, okay lang ko ani, okay akong kinabuhi, uy naay oi, akong tabangan. But this kind of humility calls us to be one with them, in solidarity with them, feeling their pain, compassion, empathy, so that we can help them sa holistic nga pamaagi nga help. ug ikatulo mga igsuon Christ's humility calls believers to endure suffering to endure suffering with hope in the exalted Christ for many of us ata sa okay nga situation but there are also some of us who are experiencing pain karong mga panahuna naga-experience o pag bi, -BI nag-experience o maluluyon klase nga kinabuhi. Sa katong mga kaigsunan nato, nga naa diri nga parte sa uh, sunog, uh, nasunugan dihang dapita, I tell you that we are to endure this kind of situation kain naamantay paglaum diha kang ginoong Yesus. So as we celebrate Christmas, brothers and sisters in the Lord, we are to endure with this suffering with hope in the exalted Christ. Atong hinumduman, our Christian celebration should embody a Christ-like humility. Dapat naanang pagpaubos samtang kita magaselebrar sa Christmas karong panahuna. It is an emptying of our privileges. Dili na to siya gamiton nga isip maumani ang ako ang katungdanan, ako ang right But instead, we are to go out of our way and be one with those who are experiencing pain. Arun makatabang gayud kita kanila to help them to pour out our life to these people. Merry Christmas, mga kaexonan, and I hope that you will truly have a blessed Christmas. Og hapit napod ang New Year Musunudna. I also pray for all of us to have a happy, happy. New Year. Atong palakpakan ang ato ang ginoo.